matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes sa Pizza 29 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, pagsulod sa LGU o ICPO o MOU alang sa pagdeploy sa mga pulis sa command center aprobado sa konseho. Pagbutang og flag sa sakyanan establishmento giawhag. Mga atleta kotse sa Iligan nga ni-appeal sa Palarong Pangbansa 2025 gisuportahan sa LGU sa ilang allowances. Sa kauluhan grupo sa mga kabatanunan, giawhag ang Comelec nga idiskwalipikar na ang Duterte Youth Party List. Halos 500 ka mga miyembro sa supporter sa New People's Army na neutralisar gikan sa Enero hangtod sa Mayo 22 ning tuiga. Kauban sa pagbansay ang tropas Pilipinas gikan sa 18th Scout Ranger Company ug ila ang US counterpart. Sa gawas sa nasod usa ka hapon gihukman sa korte sa China nga pagkapriso tungod sa kaso nga pagpangispiya. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa India gilimod gihapon ang ilahang katungod nga ilubong ang ilahang namatay nga kaparyentihan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giaprobahan na sa konseho atol sa regular sesyon nga musulod og Memorandum of Understanding MOU si Mayor Frederick Siao tali sa Iligan City Police Office aron mag-deploy o mga personahe ngadto sa Public Order Safety Command Center. Kini nga mga PNP personnel mao'y mo monitor sa CCTV footage o mo responde sa mga insidente. Gidusok kini nga resolusyon ni Konsehal Ramil Imburong, Committee Chairperson sa Information and Communications Technology. Miawhag si Darwin Manubag ang City Administrator sa pag-display og flag sa sakinan, establishmento o opisina isip pagsaulog sa ika-127 nga National Flag Day hangtod sa Hunyo 12 ning tuiga. Kini aron na paghatag og bilis sa flag nga nagsimbolo sa pagrekognisar sa bayani atol sa National Flag Day sa Mayo 28. Kung karong adlaw, sumala pa ni Manubag ang pag-display sa Philippine flag, nagpahinumdom sa pagka-Pilipino ingon man ang pag-promote og patriotism o gugma sa nasod og respeto. Lakip sa gitumbok ni Manubag ang importansya sa tri-people sa syudad. Kon tri-people sa syudad, diin anaa ang respeto taliwala sa managlahing kultura. Ang kasaulugan sa National Flag Day kanhi Grand Triple Day Celebration sa Iligan matag tuig. Midawat ang 97 ka mga atleta o 15 ka mga kotse sa Iligan og tag 20,000 pesos isip alawan sa gipahigayon nga Palarong Pambansa 2025 dito sa Lawag City sa Ilocos Norte. Sumala pa ni Jennifer Dinsing, ang local school board head, nga gihatag ang maong allowance pinagi sa iyang buhatan isip suporta ni Mayor Frederick Siao sa mga batanong atleta sa Iligan. Si Mayor Siao makanunayong nagsuporta sa mga batanong Iliganon sulod sa tulong na katuig. Mainom duman
human nga mipahayag kaniadto si Mayor Siao nga ngayon na suportahan ang mga atletang Iliganon tungod kay gawas nga maghatod kini og gagarbo sa syudad, makatabang ang ilaang pagpresentar sa Iligan aron madiskubre ang syudad sa ubang lungsod og mga nasod. O karon sa balita sa kauluhan, ni duaw kaghapon adlaw ang mga grupo sa kabatanunan sa Comelec office aron magsumite og sulat nga nanawagan sa komisyon nga hingpit nang idiskwalipikar ang Duterte Youth Party List. Laki pa sa mga grupo nga nagsumite og sulat sa Commission on Elections Comelec alang sa hinanaling aksyon sa mga petisyon sa disqualification batok sa Duterte Youth, mao ang Gabriela Youth, Anak Bayan o Kabataan Tayo ang Pag-asa. Nagtuo sila nga kung madisqualify ang Duterte Youth Party List, mahatagan og lingkuranan sa Kamara ang sumala pa'y tinuod nga representante sa marginalized sektor. Sumala pa kang Gabriela Youth spokesperson na Francisca Reyes, isa usab sa mga nagpasar og sulat nga kinahanglan na dili pagatugutan sa Comelec nga modagan ang Duterte Youth tungod kay dili sumala pa sila rehistrado. Nagtuo sila nga bugos nga representasyon ang mabaluktot ang tinuod nga tumong sa party list system. Samtang kalabot sa pagpasaka og sulat sa mga grupo sa kabataan, gipatinaw ni Comelec Chairman George Erwin Garcia nga dili tungod kay nagpasa sila og sulat sa full body ang maapektuhan ang miligid nga kaso. Kini ang ilaang pagdawaton apan dili kini maimpluwensyahan kung maimpluwensya sa mamahimong desisyon sa komisyon. Tumong sa Comelec nga masulbad ang tanang nakaung-ung nga kaso batok sa mga nasudnong kandidato o mga party list sa dili pa moabot ang Hunyo 30, ang adlaw sa pagpanumpa sa katungdanan sa mga napiling nga opisyal o mga representante sa party list. Gi-anunsyo sa Armadong Kusog sa Pilipinas nga mokabat sa 491 ka mga miyembro sa supporter sa New People's Army ang na-neutralisar o napasurrender o nasikop sa engkwentro sa militar sa rebuilding grupo gikan sa Enero 1 hangtod sa Mayo 22 ning tuiga. Sumala pa kang Armed Forces of the Philippines sa spokesperson Colonel Francis Confrancel Margaret Padilla sa naasoy nga ihap anaa sa 407 ang misurrender sa puwersa sa gobyerno, samtang 41 ang nadakpan o 43 usab ang napatay sa napahigayon nga operasyon sa militar. Anaa sa 68 usab ka mga kampo sa rebuilding grupo ang nabungkag sa naasoy period, samtang nga gikataho usab ni Colonel Padilla nga anaa sa 332 ka mga pulis kun pusil o 233 ka mga anti-personnel mines ang nakumpiskar gikan sa mga komunistang rebelde sa mga tropa sa gobyerno. Nauna nang gipahayag sa militar nga ana sa 88 gikan sa 89 ka guerrilla front sa New People's Army ang na-neutralisar, busa anaa na lamang sa usa ka nagmaluyahon nga grupo ang nahabilin. Kauban sa pagbansay-bansay ang mga tropa sa Pilipinas gikan sa 80 Scout Ranger Company ug ang ilang US counterpart. Sumala pa kang Philippine Army spokesperson Colonel Lowe Di Maala, nag-focus ang pagbansay-bansay sa pagpahapsay sa joint operational capabilities o rapid airfield security response gamit ang CH-47 o Black Hawk helicopter. Gipahigayon sa duha ka puwersa ang pagplano sa misyon. Detalyadong rehearsals o airfield security sa may Kalayan Airstrip. Niini nasulayan ang real-time coordination, paspas nga deployment sa mga tropang sundalo o airfield security protocols. Nagresulta usab kini sa malampuson o seamless security exercise. Sumala pa kang Di Maala, gipakita sa pagbansay ang nagpadayon nga pagpaningkamot sa Philippine Army aron pakusgan pa ang international defense partnership o pagpaligon sa ilaang kapasidad aron na atubangon ang mga malisod nga hagit sa seguridad. Samtang mulungtad pa ang Salaknib Phase 2 hangtod sa Hulyo 20 ning tuiga.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, gihukman sa usa ka korte sa nasod sa China ang usa ka 50 anyos nga hapon o 12 ka tuig nga pagkabilanggo tungod sa kaso nga pagpangispiya. Gidala ang naasong hapon ngadto sa mga otoridad sa Shanghai kaniadtong 2021 apan opisyal nga giaresto kaniadtong 2022 o gikasuhan kaniadtong tuig 2023. Sa kasamtangan, wala pa gibutyag ang tibok rason sa paghukom sa naasoyng hapon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibabagan sa mga opisyalis sa Odisha State sa nasod sa India ang pagpalubong sa usa ka Kristohanon tungod sa ilahang tinuhuan nga magdala kini og paghugaw sa ilahang mga Ginoo sa tinuhuang Hinduismo. Ang naasoyng kaso padayon nga gihapong nahitabo sa kadaghanang mga Kristohanon sulod sa naasoyng estado. Tungod dinhi naghimo og investigasyon ang mga eksperto kabahin sa naasoyng kaso sa mga nasinati nga pagpanglutos sa mga Kristohanon. Ang naasoyng kaso usa ka dakong pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon tungod sa impluwensya sa mga Hindu nationalist ngadto sa pagpadagan sa mga lokal nga kagamhanan sa naasoyng lugar. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang southwesterly wind flow mo'y makapektar sa western section sa Northern Luzon. Ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Bataan, Zambales, Palawan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon karong adlaw og manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa southwesterly wind flow o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 26 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:26, umusahop unya sa alas 6:21 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibukang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.